Usa ka hardcore heartthrob sa usa ka pribadong tunghaan sa Dakbayan sa Subo ug usa ka maanyag nga nursing student sa CTU CCMC ang gideklarar nga mga mananaog sa Mr. and Miss Sugbo Cup Action Games 2024. Ato pa silang mas ila-ilahon pinaagi ni ining report. Ang 19 anyos nga second-year nursing student sa CTU CCMC ug representante sa Barangay Calamba nga si Denise Carmel Perales ug ang 18 anyos nga grade 12 student ug representante sa Barangay Mabolo nga si Dylan Jared Tan Lim ang gideklarar nga Mr. and Miss Sugbo Cup Action Games 2024. Gipu kanila ang mga representante gikan sa dulan 80 ka mga barangay. Sama sa ubang mga istorya sa kalampusan, miagi usab og mga hagit ang ilang pagsalmot sa pageant. Si Denise, puliki sa tibok semana sa pag-duty sa hospital, samtang si Dylan, usa ka buwan lang ang pagpangandam kay last minute nga mi-back out ang representante sa Barangay Mabolo. Apan tungod sa ilang paningkamot ug pagsuporta sa ilang pamilya, nakabot nila ang mga titulo. Dili na bag-o alang kang Denise ang pagsalmot og mga beauty pageants kay nakasalmot na usab siya og mga pageants sa barangay ug sa ilang eskwelahan. Aktibo usab si Denise sa mga extracurricular activities sa ilang tunghaan tungod sa pagkahilig niya sa sayaw ug opisyal usab siya sa student government. Matod ni Denise, damgo niyang mamahimong usa ka registered nurse ug makapanarbaho abroad. Ang nahitabo sa usa ka nurse sa Bohol ning bag-o lang, wa makapabugnaw sa iyang tinguha. A part of me was scared but mas dako ang ako ang love for nursing. Samot na nga nakatry jud ko to interact with patients and to care for patients. Samtang si Dylan siyang bahin, miangkon nga kini pa ang unang higayon nga nakasalmot siya og pageant. Basketball ang iyang gikahiligan. Gani usa siya ka varsity sukad pa sa elementary apan bukas siya sa ubang mga oportunidad gawas sa hardcourt. Because of his looks and height, usa-usab siya karon ka model sa usa ka dakong modeling agency sa Sugbo. As of now, last year naman po na ako sa Ateneo and then last senior na po ko sa akong basketball sa school. So at the moment, na focus pa ko karon sa Safi and sa akong basketball. Sa mga batanong sama nilang nangandoy usab, kini ang ilang mensahe. To never doubt yourself. Kay maskin unsa pa kalisod na situation nga nakakaroon, if you just, kanang padayon lang jud ka, then makakita kasi mong kuan nga, makaingon ka, ay nga ni day ko, nakaya din nako. Nakayam gay namo sa mga ninyo. Always reach for your dreams and never be scared to take risk. Kay opportunities, they come and go. So wakakibaw if when mo adto nimo or when mo makuha. Uban ni Cleofer Lumayag, og Rod Prado, Lou and Merondina. Balitang Misda.